Mga kapuso, subling nagpahimangno ang GMA Network nga mag-igmat sa mga nagatanyag og peke nga audition online sa ginaatangang Encantadia Chronicles Sangre. Ani ang report. Sa kalapad sa produksyon ug nindot nga istorya, dili ikalimod nga daghan ang gustong mahimong kabahin sa cast sa sikat nga Kapuso series nga Encantadia. Ug aduna kini reboot nga Encantadia Chronicles Sangre. Apan pasidaan sa GMA Entertainment Group, mag-igmat sa magpailang konektado sa GMA Network ug magpakaron ingnong promotor sa pekeng audition sa maong serye. Ginagamit sab sa mga scammer ang pangalan sa kumpanya online ug dili lang nagapangayo og kwarta, aduna pa sila ginapahimong bugat sa mga aplikante. Nanghihingi sila ng parang medyo pa-nude na mga photos ng mga taong gusto mag-artista. Usa ang social media account sa TV director nga si Enzo Williams nga ginagamit aron makapangilad. Si Williams dili konektado sa Encantadia Chronicles Sangre. Siya ang direktor sa weekly series nga walang matigas na pulis sa matinik na misis nga masaksihan sab sa GMA. Alam nila na, we're from GMA and very credible yung picture, very credible yung name. Sumala ni Williams, December 2023 pa siya nakadawat og sumbong nga ginagamit ang iyang pangalan sa pagpangilad. May audition tayo if you want to be on that show, gusto mo mag-extra, gusto mo maging artista, the usual line na pasisikatin kita, whatever, pasisikatin ka namin. Sige, sasubmit kami ng audition videos. Nagpasidaan sab sa mong modus hasta si Sparkle artist ug usa sa lead cast sa Encantadia Chronicles Sangre nga si Faith Da Silva. Nakikita ko lang din yung excitement kasi ng mga tao, 'di ba? Nananabik talaga sila na mapabilang sa Sangre. Pero dumaan po talaga kami sa prosesong lahat. Kompleto na. Wala nang audition. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.